Usa ka Sugbuanon ang nilangkat sa top 1 gyud sa Master Plumber Licensure Examination. Ang plumbing expertise may danon kay labi na sa nagpadayong paglambo sa industriya sa construction. Busa, mga kapuso, ato siyang iliilahon, pinaagi ni ining report. Siya si Dan Marvin Biher, usa ka licensed mechanical engineer ug napun-an pa gyud ang iyang lisensya tungod kay nining bag-o lang siya mao ni top 1 sa Master Plumber Licensure Examination. Nakakuha siya sa score 80.4% o rank 1 sa 2,000 ka mga kaubang examinees sulod sa duha ka adlaw nga pasulit. Matod ni Engineer Biher nga ang iyahang pagkuha sa Master Plumber Licensure Exam mao aron madugangan ang iyahang lisensya ug wa siya magdahom nga mag number 1. Busa dako kaayog pasalamat nga gihatagan siya og bonus nga number 1. O, akong plano before, mo take og master plumber kung makapasar, at least na ako masadline gani nga kuan nga extra income ba, nga mo sign ang silog plano. No, so mao gito sa akong nahuna, no, nga wala gyud na sa akong nahuna nga itap ang board exam. Gipaambit ni Engineer Biher ang kamahinungdanon sa serbisyo isip Master Plumber tungod kay ang tanang konstruksyon nagkinahanglan man sa ilang katakos. Gani nagamit naman ang iyang serbisyo sa mga dagkong proyekto nga iyahang giapilan. Tanang plumbing field niyo mga kuan, broad, broad ba gyud siya actually kaning plumbing, no. Sa ka-broad niya, tanang involved og sa plumbing materials, no, plumbing designs, installation. Kung makita ninyo kani sa buildings, no, tanan na plumbing. So ingana siya ka kuan gyud, no, ka wide ang iyang scope. Sa kalampusan ni Engineer Biher, dako og natampo ang mga tao nga nagsuporta kaniya. Una sa tanan, akong pasalamatan akong parents, no, si June Beher and then si Mama Concordia. And then of course, ako ang mga kauban or ako mga colleague sa online sa GC, no. So thank you kay naabot na ako nga kuan nga status karon, no. Then of course, ako ang girlfriend, no, na ni-assist po sa ko during kuan akong pag-study. And then last but not the least, si God, no. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.